Doon ako'y basahon nga passage. Paminaw mo kay kadyot ra ni. Adunay mga tawo nga matinahuron nga musulti, muduko ug muhalok pagani sa yuta hangtod nga makahulam sila sa ilang gikinahanglan. Apan kun moabot na ang panahon sa pagbayad niini, ila kini nga unya-unyaon. Moingon sila nga naglisod pa sila ug maghimo og daghang wala hinungdan nga mga balibad. Bulahan ang nautangan kung sa iyang pagsigi og paningil mabawi niya ang bisag katunga na lamang sa nautang kaniya. Kung dili siya mopadayon sa pagpaningil sa bayad, sama ra nga nakawatan siya sa nanghulam nga nahimo na hinuon niyang kaaway. Ang iyang makuha maulamang ang mga tunglo, mga insulto ug mga pangdaot. Inay pasalamat. Daghang mga tao ang magdumili na lang gayud sa pagpahulam. Dili tungod kay sila dalo, kun dili tungod kay dili sila buot nga malimbungan. O see? So mo na siya biblical kaayo no. So mo na nga nay uban nga dili na lang gid magpahulam. Dili tungod kay laog, batungod kay daghan kay kamalkansi. Wadan pa kwarta, wadan ka higala, tunglohon pa ka sa nanghulam nimod. Wa pay pasalamat. Ginoo. Mo na nga agkatagam gayud. Mo nang ako daghang salamat sa mananggulam hangtod karon na amnesia.